birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Yun ko na po eh. Sa'yo mo masultit eh. To you. Happy birthday. Happy birthday to you. Kurt, birthday ni Titi Kurt. Wala na. Init. Kani mariwa mo rin nagigawas ni Kuya. Kulang na nga. Kulang na. Saguan. Kanji ko. Sige ba, Jay? Kurt. Biya? Ini nih. Sago na. Ang mata mo. Puro pa. Balik. Prince. Pwede na. Nagpatunga, tajud mo. Wala pa na na-registro eh. Ready, smile. Di. Ana. Ayan sa pulong. Gila tinggal dah. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star burn tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. May mag-greet ka mo kita bibi na happy birthday. From good friends and true. From old friends and new. May good luck go with you. And happiness too. Nabukas sa Adidas oy. Follow the leader ba ya? Happy birthday, Te. Are you happy? Di mo man nang gitawag ko yung mong gift. No. Dapat tulong. Apil man ako agapon. Tulong kau karan ha, tulong kau karan. Kanila kahit sa din, balik-balikan lang ako, balikan anak na. Oh, sige. Kalau nabi, mana sa ipon ba? Mana ko sa ipon. Pila-pila. Kali mo na lang ka na. Ako po. Tara na ko, tara na. Ina. Pero baso minute lang din. Gani. Target na gawin siya. Ano yung mga Adidas? Ah. Wala nga nili, lagi mga papagbahay. Bike na po. Ayaw na mo, hindi na mag-bike kay Kuan ha. Silagaan siya, 500 di ba? Dawat niya, oh, kubalo yan oh. Tingala ko na doon. Kasi mga tayo, ano siya ito, sumaktan. Bagsa ito.
Dagan to pag mo dito. Uy na ba daw to ipalit og bike? Di na lang. Dito ka iriban na lang nato no. Kaon pa, ikaw, sa mama. Wala niya. Okay lang mo. Ayun din. Wala niya. Wala pa. Tumukaw ni. Diyos, tapos magdeklara ang panalangin sa kinubuhi ni Isaiah. Isaiah Lee. Isaiah. Salamat sa provision Ginoo sa mga kamot nga nag-andam nini sa mga tao nga nahimong involved aron ma-provide ng pagkaon Lord God. I pray Ginoo nga ikaw mag-bless dungag sa ilang life. Pilo-pilo nga panalangin nga ipaalit kanila o God ug amuha kaning ambitan nga pagkaon Ginoo Dios. Aduna kay nagkalipay kasadya Ginoo tungod na sayad mo nga ikaw gyud ang tinubdan ni ining tanan. Salamat Lord sa tanan. Amo kang ulian sa tanan dungog himaya. Pagpasalamat pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Happy birthday. Tahan na to. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Nabalito na to sila ba?